After na makiksunan, pili-pili na mo, pwede mo mamusta, kung pila yung ipusta, kung mapildi ko, mausi akong itahan ninyo. Sayo na kayo, op. Pertira sayo na pilion, kay duhara kini papilian, kung asa mabuta ang bula, adto rasan mo mupusta. pre. Oy, pre! May gani kay, niya ka, pre. Kanang saman, dayon nun to ato ang sugal nga, saman, lipat-lipat. Mao ginay tuyo na ko ron. Aw na to. Og unsa ka tinuod kanang imo lipat-lipat Sa spray. Anay ta. Nagdagan-daghang kwarta diha kay basi mahutdag ka kwarta na ko ron. La, nakaipunan nga. Ay sus puhunan lang mo, pre. Di ko magtukod og priyahan, pre. Kuha ko puhunan. Ang unsa no tawo ka? Mata, Pila na yung puhunan diha. sugal ko 500. Grabe. Unya rapay ba ko sa tikadaan, pre. Kung unsay pamaagi ani atong sugal. Okay ka no? Unsay pamagi Ang pamaagi ani atong sugal, pre. Doon ako usa ka bukpula. Doon ay balde, wa na sud ha. Doon sa kuy usa ka balde, wa sa na sud. Sunahog og duha ka balde tanan. Oh. Ang kinibula, pre. Ako ni siyang taguan sa balde. Piliun ra nimo kung asang baldiha nasod ang bula. Kinala di ka palipat ha? Di ko palipat kadako anang bula. Bitaw, kadako mitas bula bitaw, pero sa akong kaabtik sa akong kamot, pre, di ka kapas kung asa ko mabutang ang bula. Matra sige. Kaya testingan to, sampol sa. Oh, sampol eh. Ayaw sa pustay. Sampol. Anak ko, para perplay dyan atong sugal ba? Anak ba ron? Tanawa sa. O anak, wop, dara, wop, drop, wop. O, inga na ron. Sampol, sari, asa mang bula dapit? Ay simple dia ka dia. Asa ko no? Oh. Grabe, tagaan niya ka na. Haya ka ron, play na ni. Bili na. Uy, mahayay ha, kung mapildi ha. Uy, mayay. Okay, ready na ka? Ready na. Pila may mong sugal? 500. 500. Kung mapildi ko, pre, sa kalibo akong itahan mo. 500. Ato ning kusundaan kay klaro naman ni kwarta gud. Up. Larga bula, fair play na ni, way sod ang pikas balde. Ang pikas balde, wala sa sod. Okay, larga. Up. Play na ni ha. Bili na. Ang malipat, way kwartang madawak. Whoop. Dara. Tanaw kayo. Whoop. Yeah. Whoop. Tanaw ha. Whoop. Tiyok ko na to gamay. Whoop. Ya, tiyok kon pag yun nato. Whoop. Tiyok kon. Whoop. Karon asa man ang kwan. Gadi ari. Diri ka? Mo basi magbahay ka, pre. Adri pre. Klaro kayo. Ana. Naa lagi diri. Sa ina lang ko. Akban. Waya mo. Lagi diri oh. No sama taong ka. Ya sawan. Ang malipat, way kwarta ang madawat. Mati ari man to ganinya. Mao na akong pre sa kaaptik sa kong kamot pre. Di ka kaapas. Uy, ka na mata nimo nga lubog na kayo. Di na kaapas kaaptik sa kamot. Dungagan ako 500. 500 na sad. 500. Ay, kini kwarta na sad eh. Another, sa kalibo na. Dara ha? Tanaw mo gyud ka. Ayaw yung palipat. Ingon biya ka nga di ka malipat kay dako kayong bula. Okay. Whoop, drop, whoop, dara, whoop. Atong tuyok ko gamay. Tuyok ko na to gamay. Whoop. Tuyok ko pa gyud. Whoop. Tuyok ko pa gyud. Whoop. Asa mang bula? Basi magbahay ka. Ay. Like ko ni klarohon na ni. Matay na diha ka. Dire ko. Diha ka. Ukpi. Tara. Fair play na ha. Fair play kining duha pre. Wa ni sa gultikas pre. Taman. Tugal pa ka nga wala pili na maka. Wala gina daya. Wala lang bular ya. Taman. Kita na nimo akong powers? Last be, si Kalibo be. Mag 3,000 na ha. Ayatis kalibo. Kini murag grabe yung pa yung kwarta ni. What? Sok-sok na sa tos pulsa. Okay, sa kalibo. Si Kalibo. Luyan mo hurot imong kwarta pre. Sa kalibo lay imong kwarta di ay. Okay. Larga bula. Whoop. Dara. Whoop ay palipat. Whoop. Tanawa. Whoop. Dituwang-tuwang na pre. Whoop. Dituwang-tuwang. Whoop. Dara nidagan sa bula. Whoop. Whoop. Tiyok ko na to gamay. Whoop. Tiyok ko na sa to gamay. Whoop. Tiyok ko. Whoop. Asa. Klaro na ni. Klaro di ay. Inuang. Sa Kalibo, mag 3,000. 3,000. Sure ka na diha?
basin nga pa ka mo pili dire. Adik ko. Daan diri. Na diri. Ha? Na diri. Bahala ka pre, basta kay ako hamuli lang ko. Mo gyud dire. Ya saman. Wala man. Bye-bye. Wala kay kwarta. Bye-bye pre. Bago na to. Itimanaan gid ako. Toyo. Pati kay ako pre. Mao di na di ka di ay. Mao di nga ang gula. Ang gula. Uy, kung dapo di mo duha. Apa di atas gula pre? Ako hatag balik man. Gukora lang ka pre. Gukora lang kaniya pre. Gukora lang kaniya pre. Sama.